Kanta guys. Kita mo kantag kamunggay. Sagla na tunig isda. Namatay piniritong isda. Itong giloto. Itong sagla na itong gulay isda. Protein ng gyapon ng isda. Sagol. Ano na ito sila butan. Butan na ito sa unday. Kamunggay sa luyo, nakapit dahon, kay ipang ulan, kay tugod sa init. Data na ang kalbasa ato yung pisaon. Kay parang malapot na sabaw ang iyahang kalabasa. Yung kalabasa labo. Nakaisda ato ng saglan. Wala na badala. Subakan lang tulo ka buo para pang kuhan na siya sa sabaw. Yan naman talipisa ang iyahang kalabasa para maapilog-higop ang sabaw, ang apilog-higop ang kalbasa. Makuan niyo sa sabaw ba, mulapot lang man siya ikuan, pisa-pisao ng kalbasa. Ano din natong kamunggay o ang alugbati. Ikaw man ang kuan ni na dayon ang mga bata o utan. Atong utanan ng atong mga bata kaya masustansya man yung sabaw. Ilunod na natin kamunggay o alugbati. Ilunod na nato ang alugbati o sangig. Natay sangig diri guys kaniyo. Sangig ni siya pa humot sa sabaw. Nya ato na ni ilunod kay puting bukal-bukal na sa sabaw. Alugbati o sangig. Nya atong kayon. Nya sunod ang kamunggay. Kamunggay. Ug atong kayon. Parang sagog gid ang iyang kuan. Maluto. Ini ang atong sudan karon gulay utan Bisaya lutong Pinoy na siya lami na kayo ni kay humot kayo ni ang sabaw ni kanay sangig ug luto na ang atong utan Bisaya na may piniritong isda nawa subakan lang nako siya og tulo ka buok parang may pang lasa sa sabaw dagdag sa sarap dagdag sa lamit ang iyang isda nawa isda tulo ra ka buok Kutob, thank you for watching. Wow. Lami. Lami ko na ay sarap. Inom na ka? Inom siya tubig. Sabaw, igop sabaw, igop sabaw. Igop sabaw. Lami. Busog na ka?